na dalaw sila gina niya. Ako, taka din. Sidik. Buta sukotak. Dati opportunity, daw pinakir, karakadami ni Chay. Bueno, medyo ibo. Makarag sa kami. Ragsakat met lang tanto nga ta nangarod. Tatay mo tayo. Agduduma ragsak. Oo, nag-video ko din ang meron. Dagda kasi nagmenilitin pep pep pep. Putarabat. Putarabat. Saga umisa